na Brad, okay ba magpahilot sa kabuhi? Kabuhi kuno hiloton. Okay ba kuno na hiloton? Okay, ato nang iklaro unsa ning kabuhi, no? Ang hilot dili jud wala ta magtudlo nga ang hilot usa na siya ka dautan. Why problema og magpahilot mo basta kay kanang ning hilot ninyo gieskwelahan jud niya ng pagpanghilot. Mga physical therapist kana nadyoy basihan ba? Ang peligro lang ana kung tuwa mo gapahilot sa mga manghihilot nga di unta na kamaong mohilot pero kalit lang na kamao mohilot kay gipasahan sa isang mama nga di kuno mamatay og di adawaton tong mutya, di mamatay og di dawaton tong librito, mao na nga human gidawat kamao na mohilot. Unsa manguros man Brad. Mangaji man pod og mituo ako, mangaji man pod og amahan namo. Tinuod, dili garantiya nga nanguros ka og nangaji kag amahan namo. Ang intensyon ana kay bisan pag gagamit ka sa pagampo sa simbahan, kung ang imong intensyon sa paglitok sa maong pagampo magical, kay kinahanglang litokon jud ang amahan namo og maghimaya ka nang magampo ug mituo ako og amahan namo og maghimaya ka Maria padung mohilot kay og di naho ni malitok, di maayo ning taong gihilot, magic na siya. So dili ingon ana ang pamaagi sa simbahan, daghang ingon ana. Mao na nga dili dautan ang hilot kung dili mo tayhop ang hilot, dili mo himulso ug likayi po ninyo na mga manghihilot nga kanang gitawag tog magtugab-tugab. Ini pero mano man ka gisuyop nako mga panuhot nimo, gisuyop nako na mga positive negative energy. Nganong motugab man ka kay ug di kuno motugab ako may masakit. Occult na siya. Daaritas kabuhi. Kanang paghilot, dili gyud na, gidiscourage gyud na sa siyensya nga kung magpahilot ta sa tiyan. Kay daghan nang namatay ana tungod anang hilot sa kabuhi sa tiyan. Kay ngano man ning sakit ang tiyan gihilot. Kinsay nahibaw wa ka kahibaw kay wa ka matog doktor ning hubag din ang imong atay. Naay diferensya ng imong kausa pa nang pancreas diha imong gipahilot di pertim pagkapataya mo na dili pwede ipahilot ang tiyan. So unsa man di ay ning kabuhi ato ning sabton ha. Ang kabuhi mga igsoon kining atong giila nga kabuhi usa na siya kamata gitawag na siya psychosomatic disorder. Unsa man ang psychosomatic? Ang usa ka tawo di ay nga sobra kanang nakasinati og chronic stress. Grabe nga stress or daghan siya mga unresolved negative emotion. Daghag mga kabalaka sa kinabuhi. So ang iyang emotion nga wa maresolba, ang iyang negative emotion may effect siya sa lawas mo ng psychosomatic. Unsa man ang psycho ang imong pahuna-huna, unsa man ang somatic, soma means body. So ang imong negative emotion may epekto sa lawas. Mao na nga ang kanang mga psychosomatic dili na gama-gama nga sakit ha. Kay usahay ra ba mo ato tag doktor ma-offend ning uban kay imo ra nang huna-huna nang imong sakit. Mao nang manghilak kay say huna-huna nga tinuod man jud pong sakit ning ahong tiyan, sakit man jud pod ahong dughan. Ang tinuod di ana, walay diferensya ang imong lawas. Tungod kay stress ang imong utok, nagpataka-taka nig signal sa mga parte sa imong lawas nga sakit bisag way diferensya. Karon, nganong maulian man kung hiloton. Yan mo na ato ng tubagon. Maulian siya tungod kay ang imong utok gikondisyon man. Kay ang atong huna-huna maumay nakaingon sa sakit, so posible pod nga ang atong huna-huna maupoy makaingon sa tambal. Mao na nga karon inigingon sa manghilot, oy ang imong kabuhi ning laag ning abot na are, sus kini og musuksok na jud na aning are, mapayoy na jud ka maana na ka. Mao na nga unsaon man ni manong ayaw ka balaka kay nadakpan man o diara o. Nen lawumag kabuhi oy. Sige lang ato ning kuy-kuyon. Di ba i-kondisyon ang imong hunahuna? I-kondisyon hapit na ayaw ka balaka agwantaha lang kasakit hapit na kay kini og mahagbong na ni sa pusod.
mabalik na ni sa pusod nga pulso, maulian na ka. Gikondisyon ang imong utok. Classical conditioning. So tungod ana nga conditioning, maotong naulian. Pero ang pangutana, di ba mubalik pa ba na? Mubalik na pod. Unsa may eksakto dili ipahilot, kinahanglang i-address ang chronic stress. Ang cause ba ngano man kang kabuhion man ka kanang imong mga unresolved negative emotion, mga kabalaka, maunay atong ayohon, maunay tangtangon kay as long as dili na mawala, magbalik-balik ra gyud ang simptomas ug ang imong pagpahilot matawag lang nag band-aid solusyon. Na moingon na manghilot, mauso ni imuha kay kabuhion man ka, mao nang balik-balik kasog kani, di nakasapi hinoon. Mao na no nga ang makadiagnose anang kabuhi kay kaning kabuhi god og adto kag medical doctor uya mo na findings. Pero matinga ang doktor nganong gikalibanga man ka ngano man kang gitubo man ka ngano man ning galain man imong tiyan waya mo man joy nakita nga mga infection wa may kagaw unta negative man na tanan kay ang problema wa sa lawas naa sa huna-huna. Mao nang muduol tag psychiatrist unsa kay kita kay allergic man tag psychiatrist kay ngatong pagtuo og psychiatrist basta psychiatrist kin nabuang jud ko ane mao na kinahanglan na jud ko ning injectan na jud ko para pabuang kay aron ma normal hong kinabuhi mao po na diferensya na to kay makadungog tag psychiatrist buang ditso parihara po dog makadungog tag hilog apatay ka jud na ditso kay para na to ang hilog para tiwas dili unta ingon ana. No, mao na nga ang solusyon di ana psychosomatic dool tag psychiatrist mag-guide ta ana. Mo titubag. Okay, mayong buntag Brad, mayong buntag, pwede ba kung tudlo gamiton sa pagrosaryo panahon nga wala makadala og rosaryohan. Tudlo yang gamiton Brad. Unya, ang misteryo kuno Brad, pwede ra ba kuno i-shortcut? Example, Sorrowful Mystery. I-shortcut. O i-shortcut mo yang ingon. Pwede ra ba kuno i-shortcut? Sorrowful, for example, Sorrowful of Mystery. Mystery of Agony in the Garden. Ato pa usara ka misteryo iha. Unsa man abot pasabot sa shortcut? Kanang Agony in the Garden ni sa Kitchimene. Igora first mystery of Sorrowful is Agony in the Garden. Murag dili kompleto paglitok Brad. Di lagi kompletohon. Ang gamiton niya Brad magrosaryo, tudlo. Ari tauna sa katong naay tudlo atong gamiton kay wa kada grosaryuhan. So kung tinuod nga wa gyud nimo tuyuan nga wa ka kada og grosaryuhan, yes, pwede go na siya kay ang imong intention basta kay ang imong pagrosaryo subay na hisibo sa intention sa simbahan. Wala ka maggama og imong kaugalingong bersyon sa rosaryo ba? Pasig maawat ka sa mga PBMA nga mag-ana-ana po na po ikaw galingong bersyon. Basta kay ang imong rosaryo nga gigamit, katong rosaryo nga gi-approve sa simbahan. Dili kaugalingong bersyon. So karon ang pangutana, ngano man pong dili man pod ahumanon? Gatinapuan kintahay. Mao na nga rason wa kasag-o. Pagpalit o guide. Simple. Kanang mga kita ba, instead nga mangita ta og rason nganong di ta makatuman, balihon na to, mangita tagpaagi unsaon nga makatuman. Di ko kamo margosaryo, pagpalit o guide. Nakapalit man gani kag tuktukon anang imong manok, kana pa kanang guide nga barato. No, nakapalod man gani tag cellphone. Unsa di ko kaklaro anang guide kay Pino, pero nakaklaro anang cellphone anang Facebook na perti pinuha na mga unsa pa na mga isyu anang naay asawa ni Elias ug si kana Beverly ura updated gayo. So mao na no nga dili gyud maayo nga murag negligence na siya nato isip mga Kristohanon nga mura na tagagamaan nagkaugalingong version sa rosary. So mura nga og unsay gi-approve sa simbahan ato nang sundon. Say misteryo ana, pero ibutanta gaampo ka sa Santos nga Rosaryo, ibutanta karon mystery of kanang Kalipay. Ibutanta na human naman ka sa Joyful, unya vacant man ka, mura ka gi-inspired sa Espiritu Santo nga magampo pa kog dugang pero sorrowful mystery na pod akong gamiton, wala problema.
So ari po ta, kanang putol-putol bitaw nga giingon nga usara ka misteryo himuon. Kung ning apil ka anang gitawag nga kang Saint Philomena bitaw nga kanang gitawag unsa na nga rosary nga dili divine mercy. Kanang kang Saint Philomena nga rosary, nakalimot ko sa term ana nga ibutang ta kita kintay ane ako kintay aron makarosaryo tibok kalibutan murag imong i-cover tibok kalibutan ako'y moangkon sa unang misteryo sa kasakit kabro Leo ang kanang kuan ang kanang second mystery la imo hapon ang third mystery. Pwede na siya nga ingon ana kana siya devotional na siya pahinungod ni Saint Philomena pero wa po na magpasabot nga di ka magrosaryo sa rosaryo jud nga katong misteryo anang adlaw additional ra na siya. Pero kung pananglit, busy na gyud ka kaayo, wala na jud kay kahigayunan sa pagampo, tungod kay nalumos ka sa grabe nga trabaho nga panginahanglan sa pamilya. Kung bugat yun ang rason nga nung dili na ka makaspend og time sa pagrosaryo nga kanang taas, pwede na siyang ingunanan kanang imong minugbo. Gani matod pa ni Saint Bernard o ni Saint Louis of Montfort, ang usa ka pagampo sa maghimaya ka Maria nga kinasing-kasing mas bililhon pa na sa pagampo nga libo-libo ka maghimaya ka Maria nga di kinasing-kasing. So kana nganong usara man ka maghimaya ka Maria o tulo man ka Maria ang imong nakaya tungod kay dili na makaya sa imong lawas tungod sa kakapoy kay mas giuna nimo ang pag-atiman sa mga masakiton, giatiman nimo ang imong masakiton nga bana o imong pagpangitag kwarta, pwede na siya. Pero kung daghan tag sobra nga oras unya nang wa ta negligence na siya sa atong pagkakristohanon. Mao to ba? Okay. Brad, okay ra bang na magrosaryo na walay rosaryuan, mag-drive ang kog motor, unya magrosaryo ko, labi na kung taas ang biyahe. Pwede ra ba ko na magrosaryo nga walay rosaryuan? So gitubag naman na gihapon no nga kung wa ka kadag rosaryuhan pero kani kay kini kung tao nga naanad na og karaadlaw ta magrosaryo dili na gyud mawa ang rosaryuhan sa imong bursa. Or di ba ka mo palit kag bracelet nga kanang rosaryuhan, mao to imong gamiton og kanang mobiyahe ka. So kana kay wa makadag rosaryuhan, but tingali ipasabot ana panagsara magrosaryo. Di kay kini gud og habit yun nato ang pagrosaryo, sag-asa ta modong nagdagyot ta grosaryuhan kay devotion man na nato. Pero kon inconstant dili ta kanunay magampo ana, mao na nga daghan tag rason nganong di kada. So yani ha, nganong importante ang pagrosaryo. Ang santos nga rosaryo una gi-approve na sa simbahan. Ug daghang mga santo papa sa atong simbahan nga nag-attach og mga indulhensya. Mayon kag indulhensya every time nga magrosaryo ta, aside nga motubo ang atong merito, daghan nagmatabangan kalag sa purgatorio, mga makasasala, matabangan ana, ug kita mismo makapanghimayad ta sa atong mga temporal punishment. Kung naata sa estado sa grasya, kay nakakumpisal na ta, natay mga salang binyal, mapapas ng atong mga salang binyal o katong mga silot temporal nga og mamatay ta adto na tiwason sa purgatorio, makancel na siya pinaagi sa kanunay pagampo sa rosaryo. Mao na nga arita sa mga maayong epekto sa pagrosaryo. Kung makasabot lang ta, i-search niyo na kanang 15 promises ni Santa Maria. 15 ka mga saad ni Santa Maria sa tao nga nagampo og rosaryo. Kung ato nang mapamilyar, ato nang mahibawan og unsa day mga saad ni Santa Maria sa pagampo sa rosaryo, mao nay makapadasig nato nga magrosaryo. Pero kung wa ta kahibaw og nganong magrosaryo, wa ta kasabot og unsa na, kapoy irosaryo. Kay mao to nay realidad, kapoy jud buhaton ang usa ka butang nga wa masabti. Mao to ito ba? Okay, follow up niya nga pangutana, Brad. Brad, walay kahulugan ang tanang damgo. Pero kini magdamgog mga tao nga nangamatay or patay na. Unsa man na, Brad? So sa balaod sa Ginoo, sa simbahan, nga dili na to angay hatagan og meaning ang mga damgo. Kay kasagaran sa mga damgo, bunga ra na sa katulugon.
Unya kung atong hatagag meaning ang damgo, makita sa yawa nga ma-disturb ka og padamgohon ta, pwede na niyang sakyan. So karon, pwede ba ang mga kalag sa purgatorio nga magpadamgo na to? Yes, pwede. Ang mga kaag sa purgatorio, pwede sila, ang mga kalag sa mga nangamatay, pwede na sila nga magpakita na to o magpadamgo na to kay basta naay permisyon sa Ginoo. Pero unsaon na to pag ila nga kana kalag tinuod na nga kag sa namatay, kung sa iyang pagpadamgo nangayo siyag tabang nimo o naa siya'y murag na siya gibuhat o mga lihok nga ikaw mismo makasabot sa iyang pagpakita o pagpadayag nga nangayo siyag tabang nimo. So mao na nga imong iampo, pero magbantay ta. Kay kining mga kalag sa purgatorio, pwede ni siya makapangayo na tog tabang, magpakita ba o magpadamgo, pero ang iyang pangayoag tabang katong tao nga nakaila niya, nakarecognize niya. Unya, kanang tawhana nga iyang pangayoag tabang, nahibaw siya nga magampo na para niya. Nga ahat na nagpadamgo, anang di tigampo. Unya ang nature pod sa mga kalag kung magpakita sila dili kamubatig kahadlok, di na manghadlok. Pero manggunit na gani nagtiil, tukon na gani ka sa imong damgo, posible na nga demonic, gikopya lang ang dagway sa namatay. So mao na nga kung pananglit nagdamgo kag mga patay, kung wala na makadisturb nimo, wala na makaapekto sa imong pagkatog ba, wa ka gibangungot, wa yamoy disturbance, wa negative effect. So posible nga naay mga kalag nga nangayog tabang nimo mo na nga imong limusag misa o i-appeal sa imong mga pagampo. Pero ayaw pakig-communicate sa damgo. Kay wata ka siguro og kalag ba na o demonyo ba na nga ga kanang naay ga disguise. Maura na atong himuon iampo. Unya kon gihasol na gani ka kanunay na naghasol, duol na laman jud og exorcist. Kay ngano man murag lahi na jud na. Batanaan na gani mga harassment, ang damgo gani mo resulta na sa harassment, di na mag-sleep paralysis nakakanunay, unya inigmata nimo sa imong damgo na ining rape nimo, pagmata nimo nahubo na tanan nimong sinina nga murado kag na ining rape nimo, duol na gyud og exorcist kay posible na gyud ng demonic oppression na mo titubag. Okay. Follow up niya pangutana, Brad. Ikatulo, Brad, nag-mention ganina nga kaliwa to gakwak og tinuod yun na. Unsa hinungdan anang nganong ang tao, Brad, mawakwak man. So ato na ning iklaro kay gamay na ra ba atong time mo kuanta. Kanang wakwak, aswang kana siya matawag na siya demonic subjugation. So dunay mga tao nga ang ilang katigulangan, ilang gibaligya ang ilang kalag sa yawa, makabaton lang sila sa maong abilidad. Parehara po na sa pagpamarang. So kanada yung mga wakwak nga mukaon na o kanang naiunod sa karne, abnormal na klase na siya sa demonic possession. Possess siya, pero aware siya nga possess siya. Kana bang mayong dili awe kanang marag gitugutan niya. Gitugot niya nga ang yawa mo possess niya. Mao nang mga aswang, mga ungo, klase na siya sa demonic possession. Ang term ana demonic subjugation. So mao na nga usa na sa pinakalisod nga mga kaso ng ingon ana kay ug ato nang i-exercise, ato nang i-deliverance, posible mang di maulian kay iyaha man ang kabubuton nga i-possess siya sa yawa. No. So kanang ingon po gipatakdan, so posible po na nahitabo dili imong kabubuton di unta ko willing ani pero nganong natakdan man ang tubag ana nadutlan ka kay daghan kag openings, wa kay simba-simba, wa kay kasal ana katong mga four major openings mao nay kasagarang rason nganong madutlan tag mga lumay, mga barang etc. kay naay openings mo titubag. Okay. Dugang pangutana giingon nga ang bana og asawa nahimo ng isa. So okay ra ba ang asawa ang mosimba kay atol man sa pista unya dihay bisita mao nang ang iyang bana mo'y nagsimba. Okay ra ba kuno na, Brad? Ang bana mo'y ang asawa nagsimba, ang bana tas balay kay nay bisita. Maoroy statement sa mga pilosopo nga wa makaeskwelag pilosope. Ingani ha, ato ning iklaro
Ang buot ipasabot anang silang duha nahimong usa, nahiusa sila kay ang related na siya sa sexual. Kay ang pakighilawas sod sa kaminyoon, mahimo man sila usa ka lawas, ang ilang gugma nahiusa, sa ilang pagkahiusa nakamugna sila og laing persona, mao ang mga bata nga bunga sa ilang gugma. So wa na magpasabot nga tungod kay nahimo na silang usa, ikaw ray simba to kay usa ra man ta. Mao na ini kamatay nimo, mao na nga moingon sa langit nga kanang naay Nyor Pedro, pasudla ko to rahong asawa o moingon si San Pedro, adyaw na kay giapil na kanija. No are ta ha, kanang pista ngano mangyod nga kasagaran na to mas importante man ang pag-entertain sa bisita o pagpakaon sa mesa. Nga kanang pista, nagpakaon ta kay nagpasalamat ta sa Ginoo, pinaagi sa atong patron, nga tungod sa panabang sa atong patron, nakadawat tag mga daghang mga panalangin sa Ginoo. Maunang obligado tang musimba, pagpasalamat, maunang importante. Naunsa man ning pagkaunsaa, nga sigig pista, sigig ihaw og baboy, wa gani kaila sa ilang patron. Kinsa may injong gipasalamatan. So mao na nga ato nang i-correct kay dili na mao. Mao na kanang mga bisita pahuwata na. Simba jud una. Pwede man kang mosimbas bisperas. Mao na unsaon man lagi pagsimba nga gadug naman sa iyang sinuka kay perti mang hubuga pod. No mao na wa na jud na mamao. Mo kanang paghubog-hubog kanang sobrang pagpakaon sa pista dili na maoy katuyuan sa pista. Kay ang gingon sa Biblia, kung mukaon kamo og moinom, himua kini nga pagpasidungog sa Dios. So asa gani nato na mabasa bro Leo? 1 Korinto ato basahon na 31. Busa kun mukaon kamo o muinom o magbuhat bisan unsa, buhata ang tanan pagpasidungog sa Dios. Unsa pasidunggan kaha ng Ginoo nang wa man kamo simba? Napasidunggan kahang Ginoo nang gakamang-kamang ka sa kahubog panahon sa pista. So wa jud na mamao. Basta mukaon og muinom, pagpasidungog na sa Dios. Dili pagpahimuot sa mga bisita. Mao nay tubag. Okay, mayong buntag mga brad, mayong buntag sab. Apil ba makasala ang mga anak og apo kung ang amahan usa ka albularyo? Nya pila man pod ka henerasyon or kaliwatan? Okay, kanang iyang pagka-albularyo, iyan ang personal nga sa. So ato ning klaron unsa man ang generational curse. Tungod kay ibutang ta ako albularyo, na ako'y kasabutan nga gihimo sa akong abyan nga espiritu nga demonyo, nga tagaan ko niya og gahom sa kondisyon ana nga ang tanan ang akong kalag panag-iyahon na sa maong espiritu ug ang tanan nga ako i-claim po na niya tanan nga under sa akong authority ang kunon po na sa abyan nga espiritu. Karon ang mahitabo ana inig kamatay nako nga albularyo kadto nga abyan nga espiritu kung dili to mapalayas pinagi sa exorcism magpabilin to siya sa kaliwatan. Ang iyang himuon siya maoy dunay makasinati ang mga anak nimo o imong mga apo og strong temptation. Grabe nga tentasyon nga ang yawa na siya'y himuon nga grabe nga tentasyon nga kini nga kaliwatan dili maka-establish og maayong relasyon sa Ginoo. Mao nang kasagaran sa mga kaliwat sa albularyo, way mga kasal, nang giilog, nang giaway og yuta, namalhin og laing relihiyon, di tigsimba, mga ades-ades, mga palahubog, mga uwagan, mga tikasan, ngano man na kay kanang demonyoha wa mapalayas. Mao na mo'y nagtintal sa kaliwatan. So, katong iyang pagka-albularyo, personal to nga sa imong lolo. Pero kung ikaw anak, di ka mosunod, di ka maapil sa. Pero nganong naapil man ka sa, tungod lagi kay ang imong papa albularyo, of course, nakupya nimo na nga mindset nga og masakit mo duol og albularyo, di imong gipadayon ang sa, mao na nga naapil ka. So meaning, katong imong sa iya ra unta tong personal nga sa ante pagduol og albularyo ning awat man ka di sadaan po kag apel sa occult nga practices pero kung wala ka mosunod dili ka makasa. Mao na itubag ana.
kung wa ka mosunod sa binuhatan sa albularyo, dili ka makasa. Maoto ito ba? Okay, so conversion. So nato din na nagpataas basin mangutana si Madam. Buntag no kanang Brad kanang kuan ba holy salt nagpabindita ko dito sa Butuan City sa katedral. So natinga ko sa pare kay mingon siya nga unsaon nimo nang holy salt. So ako siyang gi-explainan katupong olive oil ana. Ako siyang gi-explainan ko nga ala anong si father nang uta naman ana. Nagpasabot wala siya kay balo usay use adto. Nablisingan niya pero dili ba tanan pare na kuana na naibalo? Yes. Abi ni mo ma'am, dili tanang pare naswito sa gitawag na to demonology. Kay ang kurso nga demonology o angelology wala na siya gitudlo sa seminaryo. Optional siya. Mao nga dili ikatinga nga daghang mga pare nga dili familiar anang mga butanga nga imong gihisgutan. So ang mga pare nga exorcist o katong na seminar sa mga exorcist, mao ra toy naay knowledge about ana. O kaluoy sa Ginoo ang among mga pare diri sa Diocese of Tagbilaran, maihap na lang ng negative kabahin sa exorcism. Kasagaran ning support yun, labi ng among obispo. So dili gyud na ikatinga labi na sa usa ka lugar nga way active nga exorcist. Og naa man gani exorcist wa po'y training, wa po'y kanang study about ana. So mao na nga daghan sila mga kalibo pangutana. Unya kitang mga laygo kay kugihan man gyud ta mo manguykoy sa social media. Unsa kana mga pare kay haguan man po na maminaw anang mga talk nga na labi ang mga laygo ra po'y gawali haya-haya man po maminaw na. Mao na nga musamot sila og di wa kahibaw ana. Pero nindot po to kay imong gi-explainan unya wa ra pod mo supak kay pwede ra ko po to og nay mangutanan niyo pohon pwede ra pader nga naa pa kay kanang mga pangutana imong i-promote nagdisa ka nakakaton ana unsa nga mga website mo imong ihatag mao ni naghatag og explanation. Tinuod na dili tanang pare na suwito ana kay wa na gitudlo nila sa seminaryo. Mao toy tubag. Kuan siya Brad taga Butuan. Wa ka kailan ni Father Dennis Fresco? Sige, unsa may imong ikaduhang pangutana? Kanang kuan sir ba kanang Epiphany prayer? Epiphany chok? Unsa man na siya Brad kanang chok gyud na siya nga kanang chok? Chok ragod na nga chok nga kanang Epiphany chok i-bless na siya during Epiphany. Da isuwat na siya sa ato mga bungbong Kano sa ang man ang Epiphany sa pultahan. Brad? Kano sa kanang magprita? Epiphany kanang Epiphany naay prayer ana. So naay prayer. Naay pagampo na. Pero kanang chok ato nang Pablisingan sa pare. Unya during sa Epiphany kanang piyesta sa Epipanya. Ano Kanang sa gito Candelaria ba? Ay Candelaria. Panahon sa Candelaria ana na siya ipa-bless. Although dili tanang pare ning promote ana kay kana siya common na siya nga practices sa karaan. Unya kay nagkamoderno ang panahon, mura nagwala daghan na kayong mga sacramental sa simbahan, mga practices nga wa na gihimo. Gani daghan ang di na mag-angelos karon. So mao na nga mo na nga gibalik na sa mga exorcist nga i-promote na siya kay nakita na siya nga makatabang batok sa atake sa yawa. Mao na nga gi-promote na pagbalik kay gikalimta na. Although sad to say, daghang mga pare pod naay dili daghan tingali naay pipila ka mga pare nga wala mag-promote aning mga devotion sa simbahan. Murag wa magtagad ba? Napoy uban nga tungod kay wa magtagad wa pod tungod kay wa pod magtuon og demonology, mao na nga di na sila makadetect og naapoy mga devotion nga wa daay gi-approve sa simbahan. Mao na peligro ana. Mao na nga ato gyung iampo ang atong mga kaparian nga magtininuod unta sila sa ilang pagpangalagad. Mao na itubag. Brad kanang naamoy kanang prayer sa Epiphany. Pwede mangayo. So i-search pa na nato, madam,
Kay kana siya nga gamiton during raman guna sa Candelaria, panahon raman na sa Epipanya, dili man na wa man na karon ka magsuwat sa imong pultahan, dili maron Epipanya, maghuwat pa kasunod tuig ana. So pwede kang mangayo ana sa pare kung naa ang pare. Pero pwede ra pod na nimo ma-search man. Ma-search ra jud na nimo ang mga prayer sa Epipanya. Okay, daghang salamat. Pwede ba o kaya bang ayuhon sa exorcism o deliverance prayer ang akong igsuon nga gilumay? Kaya mo kuno ayuhon sa exorcism and deliverance? Okay, so ang lumay, makonsider na siya nga demonic oppression. So kaya ba siyang ayuhon sa exorcism o deliverance? Yes, kaya. Una, kung tinuod nga lumay. Kay basin ba og kay kun ang basin ba katahap ra na nimo nga gilumay, so bisag unsaon na tog ampo na kay wa man jud na lumay adi jud na maulian. So una, kinahanglang tinuod siya nga gilumay, dili ra ka katahap. Karon kung pananglit tinuod siya nga gilumay, sa unsa nga paagi nga maulian siya sa exorcism o deliverance, importante gyud nga mo cooperate siya sa mga protocol sa office. Moro gyud na ang gikinahanglan ana conversion. Mudawat siya sa mga sakramento, magkinabuhi siya subay sa kabuton sa Ginoo, then the proper use of sacramentals. So, mao na itubag. Pero kung pananglit, ang katahap ra na nga lumay, dili gyud na maulian kay ngano man wa man ang mayawa eh. Mao to itubag. Oh, jot lang ha. At ato sa unahon ang ato sa unahon. Okay, ikaduhang pangutana. Please, attention, focus to sa pangusatubag. Brad, follow-up question. Kung sa may pinakadali nga paagi, aron maangkon dayon ang kayuan sa sakit. Murang Unsay gusto pinakadali nga Oh, paagi? paagi. Mangkon ang kayuhan sa sakit. Atong klarohon ha nga dunay duha ka klaseng sakit. Dunay natural illness o preternatural illness. So kami dili may makapasalig ninyo nga makahatag mi sa makayuhan sa natural illness. Dili man mi doktor. No kung ang inyong sakit natural, duol mog doktor. Unya ngano man lagi Brad dito na mig doktor wa gyapon mauli dawaton nato ang kamatuoran nga duna gyoy mga sakit nga incurable. Sama sa cancer, o sa panaubang mga sakit, usa nganong gialaw man pod na sa Ginoo Brad nga masakit ang tao. Dunay tulo ka kasagarang rason sa Ginoo nganong i-allow niya nga masakit ang tao. Una, for our conversion aron ta mabag-o. Sa una palahubog na ni dako na magtiyan di na kahubog-hubog na bag-o, biyas bisyo. Sunod, purification, labi na tong mga nag-alagad sa Ginoo, makabantay ta, nag-serve man unta sa Ginoo pero ngano man gyapon daghan mga struggles, purification. Ikatulo, reparation, pananglit daghan tag mga sa nga gihimo sa una nga kinahanglan manghimayad ta, mao na nga pinaagi sa mga sakit o sufferings ug ato nang dawaton makapanghimayad ta sa mga damage sa atong mga nahimong mga sala ngadto sa atong misig katao sa Ginoo. So sa natural illness na, kung ari ta sa preternatural illness, unsa may dali nga pamaagi aron makabot ang kayuhan, mubiya ang yawa. Ang tubag wala gyoy shortcut, walay dali nga pamaagi ana. Kay kung gadali ka nga mulayas ang yawa, kinahanglan po kang madali o kabuutan. Imposible man na. Imposible man kay butan ta karon garbuso ka nga pagkatao, masinahon ka. Dili man jud na mahitabo nga inig uli ninyo na mawa na tanan. Usa na ka struggle. So nagdepende siya sa kabag-uhan sa tao. Kung ang usa ka tao way planong magbag-o, gusto lang ayuhon ang sakit, pero way planong bag-on ang iyang kinabuhi, prangka nga pagkaistorya, di siya maulian, di mo biya ang yawa. Pero kung sa hinay-hinay, maningkamot siya pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, hinay-hinay pod siyang ayuhon, kay iagad man na sa paningkamot sa tao. So walay shortcut sa kayuhan. Karon nabay mga tao nga unsa may mga number one nga obstacles nganong dili ayuhon sa Ginoo ang usa ka tawo, ang tubag yun ana garbo. Kay diha sa Sirach 3:28, walay kaayuhan sa sakit sa usa ka tawo nga mapahitason. So mao na nga sa mga tawo nga entitled, mga tawo nga gustong magdali, gustong i-bypass,
gustong respetuon kanabang habog ang iyang pagtan-aw sa kaugalingon, mao gyud hinunay mga tao nga mamatay na lang di gyud maulian sa ilang balatian, labi na sa preternatural illness. Kay paboritong kinaon sa yawa, pride, garbo. Mo titubag. Okay. Okay ra ba, Brad? Okay ra ba may magpahiling anang pastor sa laing reliyon nga naghimo og healing crusade og mudong sa tagbilaran karong sunod semana? Pwede, okay ra ba kuno, Brad? Admato sila, Brad, magpahiling anang healing crusade. Arita sa A Brief Catechism for Adults, dili na akong opinion na, kundi mao gyud na ang teaching sa simbahan. Name some mortal sins against the first commandment. Unsa may mga klase-klaseng sala batok sa unang sugo. Number 1, taking an active part in the services of a non-Catholic church. So, aktibo ta nga may participate sa mga serbisyo sa mga dili Katoliko. Ikaduha, quitting the Catholic Church. May biya sa simbahang Katoliko. Ikatulo, joining a non-Catholic Church. Ning apil ta sa dili Katoliko nga simbahan. Daghan na siya pero kanang tulo ray akong i-highlight. So kana di ay kana siyang pagpatambal usa ka Katoliko pero tuwa ka ga patambal dito sa pastor sa laing relihiyon kay gahiling crusade sila kay sa imong prinsipyo parihas ra man nga Ginoo. So makasa taana og gitawag og indifferentism. Unsa man ang indifferentism? Usa ni siya ka pagtuo, sayop nga pagtuo nga nagtuo ta nga equal ra maorang ginuha, maora nang pulunga. Pero actually dili parihas. Ngano man kay og imong i-trace wa magkasinabot. Daghan mga pagtulunan na to nga ilang gisupak. So dili na ikatinga. Diha sa Mateo 24 arita sa kining gitawag na to 24:4 hangtod sa 8. Ang sa may gingon dere, pagbantay kamo og ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa kay sa akong ngalan daghang mga tao ang muanhi nga mag-ingon ako ang Mesiyas ug daghan ang malimbungan. So pasidaan si Kristo nga moabot ang panahon nga daghang magdasayangan. Gani na ining claim nga siyang Mesiyas, kibuloy lang daan, ang angkon na mga daan na Son of God. So, unsa napay sumpay ang Ginoo, nay klog gihatag ang Ginoo ba? Magkabati kamog mga gubat nga duol ninyo, mga balita may tungod sa gubat sa halayo apan ayaw kamog kabalaka. Nga magubat ang mga nasod ug mag-away ang mga gingharian, mga kagutom, mga linog sa tanang dapit, kining tanan sinugdanan pa lang sa kasakit. So, ang pagtungha sa mini nga propeta, napoy laing timaan, napoy mga gubat sa laing nasod, di perting sibua sa atong panahon. So naay mga propeta karon na nanambaw, nagsangyaw, unya ning sibo po sa panagna ni Kristo nga naay mga gubat, naay mga linog, perting pagkasibua. Unsa maingon are, napatoy sumpay. Unya daghang mga mini nga propeta manungha ug daghang malimbungan nila. Ug tungod sa pagdagsang sa kadautan, mabugnaw ang gugma sa daghang tao. Nga sumpay, apan maluwas ang magpadayon sa katapusan. So kinsa ditong maluwas? Kadto bang mobiya? Kadto bang dili? Kadtong magpabilin. Magpabilin sa punuan. Mao na matud pa ni Monsignor Rosete, stay in the boat. So kining atong kalibutan karon, nahulagway ni siya sa katong mga apostoles nga ning sakay sa bangka kauban si Kristo nga giunos hapit malunod ang ilang gisakyan nga baruto. Unya si Kristo natugra. Karon kung danghag pa tong mga apostoles ug ning ambak pa to sila, di gito sila maluwas. Stay in the boat bisan pag giuyog na ta karon pagpabilin kay naa si Kristo sa simbahan. Mao na nga salig ni Kristo. Ayaw kasalig anang mga milagro kuno gipang perform ana kay mahitabo aside nga makasata kun pananglit ang naghatag og gahom sa dili magyod na mahitabo nga iya na sa Ginoo nang ilang gahom nga gigamit sa paghiling. Duha ra jud ka source ana, either preternatural power or natural power. Mingkog natural ilad-ilad lang. Matawag ato scripted lang. Pwede na. Unya or demonic.
kon pananglit demonic grabe gyud nga duna joy gahom nga muayo gikan sa yawa. Unsa may mahitabo sa imong kalag? Makautang kag kaayuhan sa yawa. So, di jud na mahitabo nga panalanginan sa Ginoo kanang mga hiling-hiling nga klaro kayong nagsupak-supak sa pagtulunan ni Kristo. Mao to ito ba? Naana sa Marcos 3, Lucas 3:49-50, si San Juan maingon nga, Lord, namin nakita dito, Lord, nga nagsangyaw sa iyong ngalan, naghingilin og yawa. Among gibadlong, Lord, kay dili na to kauban. Ang tubag ni Kristo, ayaw. Basta dili batok na to, dapig na to. Nya kana karong nasa tagbilaran, tanawa og dapig ba siya sa Katoliko. Dili siya balibaran. Pero kung di siya dapig sa Katoliko, nangilad gamit ang ngalan ni Kristo. Padayon ta, Brad, pwede ra ba ang senior citizen, babaeng lalaki, nga dili makasimba sa adlaw nga Domingo o sa piyestang Iglesia? Pwede ra ba exempted ang senior citizen? Kung pananglit di na makahimo, exempted, nagalakaw, mao bitaw na nga kanang mga tigulang na ang gibuhat sa simbahan ana katong mga tigulang nga dili na makahimo pagsimba, hatdan na siya og hostiyas sa minister kara Domingo aron makakalawat. Pero na may mga senior citizen nga askil pa nga dili exempted nang di ka kasimba unsa makaabot kag buwangan. No? Makapangnumbay pa ka sa imong silingan, makahimo pa ka. So mao na nga dili rason na nga tungod kay luya na ta o basta makalakaw pa ta, makikahimo pa ta, atong tilukon ang atong nahibiling kusog para sa Ginoo. No, mo ni tinuod nga gugma sa Ginoo. Ang tubag kung ang maong senior citizen dili na makahimo tungod kay naanay balatian, mao na nga isulti na sa inyong cluster leader baka sa inyong chapel chairman nga mo request mo og lay minister nga maoy mo pakalawat niya ng maong senior citizen kara Domingo kay di na makahimo pagsimba. Pero kung makaabot pa nagbuangan, di na exempted sa balaod. Mo to itubag. Okay, pangutana, Brad, og magbutang mi ko og holy salt sa balay, napa ba'y prayer? Napa ba'y i-prayer kung magbutang ko ng asin? Yes, kanang prayer of deliverance. No, kay ang mga sacramentals mas dako ang iyang epekto kung ubanan na to sa pagampo. Kay ang sacramentals dili ni siya muliho kung wala tay pagtuo. Unya kay ang pagampo kay pagpadayag man na sa atong pagtuo magikinahanglan. Ug unsa nga pagampo kana naa sa handbook. Mao na nga sundan ninyo ng mga prayer nga naa sa handbook unya og unsaon na pagpray naay guide mo na sunda na kanang sa guide naay mga page nga gibutang ana kanang mga page nga mao na number 1 number 2 gisunod na namo daan. So mao na nga sunda lang ang page. Kugihira gud ninyo og pakli-pakli sa inyo naman ang handbook, pwede ninyo nag-inyo ng suwatan og number 1 sa kiring nga page number 2. Inyo naman ang handbook. Mo na wala na mo suwati daag numero kay di ba mulain nga nganong gisuwatan man ni daan. No mao na nga gitagaan ra mo guide. Mao ni tubag. Og mao ni ang guide nga iyang gipasabot. Kaning sa ibabaw, mao ni ang guide pag deliverance og tao igsuon. Kaning sa ubos, mo niyang pag-guide sa paggamit sa mga sacramentals. Nga inyo ang gamiton sa inyong balay. Okay? Nani sa tindahan, pataban ni siya sa handbook nga itom. Okay, gitawag si Rosalind Cagaten. Palihog, Rosalind Cagaten, palihog og sulod dinhi. Rosalind Cagaten. Palihog og sulod. Okay? Okay? Padayon ta sa pagpangutana. Brad, okay ra ba, Brad, ang sacramentals malakaran? Story sa pagtuos mga karaan og malakaran makagaba ko no. Ato ning klarohon ha. Kon pananglit na lakaran nimo nga wa nimo tuyawa kay intensyon sa pagpasipala, di ka makasa. Pero kung imong tuyo sa paglakang o imo baka nang tamak-tamakan kay wa kay pagtuo imong gipasipalaan makasa ka na kay sagradong butang mana. Mo na sa
kaalam ni Solomon size Gs kining mga balaang butang kung ato kining tagdon sa paagi nga balaan, isipon kita sa Dios nga balaan. So kung nalakangan wa nimo tuyua, dili siya sala kung dili nimo intensyon ang pagpasipala. Pero kung ang ituyo sa paglakang nimo kay wa kay pagtuo, tuo man tani, imong gipasipalaan makasa taana. Mao to itubag. Okay, kini nga pangutana very personal nya English version. Matud pa niya. Brad, my husband have a third party. Unsay akong buhaton? So kabahin ana punto legal man na og ari tani Doktora Lourdes Libres Rosaroso, punto legal iduol nag-abogado, no? Murag dili ko pasalig nga mosulbad ang problemaha kay parte man na ang amo radyo dire klaro katora mga spiritual matter, no? Dili na ko dili mi manghilabot ana mga legal matter kay mapaso ta sa balaod ana kay naa may mga right person nga angay ninyong duolon. Pero kung mangayo mo tambag sa simbahan, ang amo rang ika-recommend ana is mo undergo mo og willing mo undergo mo og marriage counseling. No kana kung willing imong bana o willing pug ka magpa-counseling, unsay rason nganong nabuhat na gusto mo nga ang tuyo ninyo nga magpa-counseling aron masitol na unya mabugto ng pagpangabit sa imong bana, mao ra nay mahatag sa simbahan. Pero kung ang imong tuyo unsaon nimo na imong bana nga masilutan ba na o unsa iduol na aton asa duol og abogado pangitag pangayog advice unsaon na siya. So kay naay limit ang atong opisina, dili may manghilabot sa mga legal nga mga kaso. Mo titubag. Okay, pero mo to yung buhaton, muduol ka og muduol ka og kanang mga legal nya mo na imong buhaton. Dayon, dugang pangutana, Brad, ang akong anak nga lalaki makadungog og mga maldito. Lagi, mga tingog sa mga maldito. Mga maldito nga tingog, wala siya naayo, Brad, sa isog ng mga tambal. So na-diagnose na dito na siya psychiatrist. Pero walay unsa may diagnose sa psychiatrist. Kay kung na-diagnose siya og schizophrenia, so ang schizophrenia is incurable na siya. So naay mga mental illness nga dili na siya maulian. So kung na-diagnose siya schizophrenia, dili gyud mawa ng iyang mga hallucination. Magpabilin gyud na siya, labi na mga triggers. Ang kuan lang ana, pwede siya ma-minimize pero dili gyud siya totally nga mawala. Pero karon ni naman mo, so mahibaw-an na to ng unyang palis during sa initial nga prayer sa deliverance, kung kana siyang nga mga tingog is tungod ba na kay active ang iyang psychic abilities or naa siya'y schizophrenia or naa ba ka siya'y psychology clinical ba na siya nga kana siya nga matawag ba na nato nga psychological ra ba na siya nga illness or diabolical, mahibaw-an nato na unyang palis. Mao to ito ba? Okay. Brad, first timer pa ko ni attend. Dili ko Katolik. Thank you sa imong honesty. Dili siya Katolik. Unsa akong buhaton, Brad, para matambalan pero dugay na nako gisurinder ang ako mga sala ni Jesus Christ. So, ang amo ragyong base sa balaod sa exorcism, wala maglimit, walay limitasyon ang atong ihatag nga tabang. Bisan pag dili ka Katoliko, pwede gihapon kang maampuan sa prayer of deliverance. Agig pagpakita og concern o pagpakabana gugma sa usa ka tawo nga miduol sa simbahan. Pero naa may limitation. Kung moingon tag gusto kag authentic healing, gusto kang makadawat og healing full gyud nga gikan sa Ginoo, kinahanglan kang mo receive sa mga sakramento. Katong gihisgutan nga mga sacraments of healing. Pero kana siya dili namo na ipamugos. Tungod kay dili man pwede nga pugson ang tanan nga miari nga dili Katoliko. Kinahanglan karon dayon mo balhin mo sa Katoliko. Inyo nang desisyon. Ang amo lang mohatag mig initial nga prayer sa inyo ha og hinaot unta nga pinagi sa maong pagampo, ma-enlighten mo, matultulan mo sa kamatuoran
og mubalhin mo sa Katoliko sa dili unta pinugos nga paagi. Kanang inyong kabubuton ang pagbalhin kay nakarealize mo nga ang simbahang Katoliko di ay mao ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Pero kung makiglalis mo anang dapita, murag apike jud nang anang dapita lisod na. So mo na no nga, pero ayaw ka balaka, pwede gihapon kang madeliverance, pero dili na mo mahatag ang tanan. Kay ang mga sakramento ihatag lang gyud na siya sa nabunyagan nga Katoliko or ibutan taning balhin kag laing relihiyon, pero nabunyagan ka Katoliko sa una, makadawat ka sa sakramento sa kumpisal kung tinud-anay kang mobalik sa simbahang Katoliko. Dili kondisyonal, mobalik na lang ko kay aron ko maulian, di na mao nga disposisyon. Mao ito ba? Okay. Mananabang siguro ni. Occult practices ba na? Kanang manghilot o mga nabang? Mahimo siyang occult kung ang maong pagpanghilot o pagpanabang wa niya eskwelahe. Ikaduha, gipasa. Ang maong abilidad sa pagpanabang o pagpanghilot, gipasa. Kung mogamit na gani nag-orasyon, mo taihop na or kane, mananabang, igo rahilamon ang imong tiyan, ma-detect dayog laki ba ni og babae nga wa na mo gamit og ultrasound, occult yun na siya. Kay kana siya gitawag na divination. So dunay abyan nga espiritu nga naghatag niya og information, suhi ba ni or dili, igo ra himulsuhan, igo ra tan-awon, hilamon ra oy suhi. No? Yun sa nimo pagsigurong suhi wa man nayagi ultrasound. So mahimo ra na siyang occult kung napasa unya ganid kana bitaw mga manghilot nga magtugab-tugab kay gisuyop kuno niya ang imong negative energy, occult gihapon na siya, new age na siya, no, mga energy healing. So dili na siya compatible sa pagtong Katoliko. So mo titubag. Pero kadtong na ay mga manghihilot nga physical therapist ga eskwela, so gi-estudyuhan jud nila ana sila lisensya ana kay ila jong eskwelahan ang ilang pagpanghilot. So mao na nga safe na siya. Unya kanang mga mananabang karon ambot og sa ubang lugar og gi-allow pa bana, pero diri sa labi na sa amoa wala na nagi-allow sa DOH. Nganuman kanay uban ana nga bulingog kuko, ang kuko ra pong way hinguko mo ra po iputo pusod, ma-infected tong bata, daghang na nga tigbak tungod ana. So mao to itubag. Og sa amo pod sa Aris Valencia gibawal gyapon ang mananabang. So karon Brad, ikaduha niyang paluap nga puta na kanus ako no ipa-blessing pag-usab ang na-bless nga mga cross-effects, rosary, medals o uban pa. So ipa-bless na pag-usab kung pananglit imong crucifix na naguba unya imong gipaayo, gi-restore, pa-bless og usab. Kanang medal mabuak ba na? Wag di man tala na mabuak no. Mao na nga ang uban ana kay wa makontento sa blessing sa pare, mao nang pablessingang Padre Darwin, scrupulous na siya. Makasa na hinuon ka na kay wa kay salig sa bendisyon sa pare nga ang Ginoo mo'y gapili anang paria. Gawas og gipablessingan ninyo na sa pare sa aglipay, invalid yun na. Pero pare nga Katoliko ang ning blessing, no need na nga pablessingan og utro basta di maguba. Mao tutubag. Okay, paluap niya nga pangutana, Brad, kanang mga prayers nga nasa YouTube, evening prayers o morning prayers, effective ba na? Effective ba kuno ang mga prayers, Brad, nga nasa YouTube lang nakuha? Basta prayer of the church siya, pag ampo nga gitugot sa simbahan, why problema? Mo na magbantay ta ng mga prayers kay basin og mga Protestant prayer na. Okay, nami kasi natian nga kana bitaw mga prayer of deliverance nga gikan sa kanang laing relihiyon. Og mao na imong gamiton sa mayawaan, moingon nang naposes nganong mutuo man ko anang pagampua nga ako may ga-inspired ninyo pagkama ana. Legalistic yun ang yawa gyud mo to na nga kining deliverance ministry, kining exorcism dinhi gyud nako na probe unsa ka authentic ang pagtuong Katoliko. Nga di jud ka pwedeng moingon nga way relihiyong makaluwas, di jud ka pwedeng mo kaminusan nimo ning simbahana. Kay ang mga yawa giangkon nila nga ila na. O di mo to pagsabot mo sa yawa nganong isa nang giangkon. So, mao nay kuan ana, why problema basta kana nga prayer nga gi-post prayer sa simbahan.
Pero kung Protestant ang origin ana, dili maayo. Okay, follow up niya nga pangutana, Brad, ang holy exercise water, pwede ba ibutang sa refrigerator? Kay aron imnon nga bugnaw, sana all. Ingan niya, unsay meaning sa holy? Mean kag holy means set apart, gilain. Dili siya parihag kalidad sa ordinaryong tubig, ordinaryong asin o oil. Mao nga dili siya maayo nga gamiton sama sa paggamit sa ordinaryong mga butang. Ang iyang katuyuan for religious use, for holy, sagrado nga kagamitan. Mao na nga nganong ibutang man nimo sa rep o tingali og ang inyong rep og nayawa ga puso dito halabutang kaya aron manglayas nang naasod sa refrigerator. Kay ngano man ang refrigerator og mabuntag manimaho mang anso, imong bana dayong palahubog at tuban mangihi. Oh, boto ito bag dili unta pwede. Okay, so ayaw po i-rep. Okay, dugang pangutana, time check, 11:55. Unsaon pagkaybalo, Brad, sa timaan sa mga satanic rosary? So ang satanic rosary, matatag crucifix, ang krusipiho, ang babaw ug ang isig kakilid ni ana naay adlaw o kalabira baka o naay sign sa demonyo. Unya walay inre, unya sa likod ni Kristo naay has nga gatangko. Mao na sign sa satanic rosary. Mo titubag. Okay, dugang pangutana, bro, unsa jud ang best way or maayo nga paagi para ma-fully liberated na jud ang isa ka tawo? Tubag conversion. Conversion, kabag-uhan sa kinabuhi. Ayaw mo pangitag unsay pinaka-effective nga pagampo. Ayaw mo ahaman ani pagampuan pinaka-epektibo. Ang pinaka-epektibo gyud nga paagi nga ang yawa mo biya diha nimo pag kinabuhi subay sa kabuton sa Ginoo. Bag-uha ang kinabuhi. Gamit ang inubanan sa tabang sa Ginoo, sa grasya sa Ginoo diha sa mga sakramento. Balikon nako kanang ang bugtong paagi gyud nga maliberated ta, conversion. Mao to ba? Okay, Brad, gapagalam ko og mananabang occult ba na? Kung ang mananabang lagi napasa or naay abilidad nga mo labi na nang manghihilot nga oy nahiwi ning imong matres ato ning hiluton kay aron matarong imong matres, occult yun na siya. So mano nga karon ari ta mo duol sa obigayne. No, obigayne kay mao na di ta makasaan ang napita. Gawas kung ang obigayne mag-promote nag-abortion, di na ta mo tuo ana. Pero ang imo nagpagam ka kay aron ka mo mabdos adto sa obigayne, ayaw sa manghihilot o mananabang. Kay kung adto ka magpagam, posibleng mabuntis ka. Pero ang imong bata i-claim na sa yawa nga naghatag niya gahom nga iyaha. Mao na nga bata pa open na ang third eye, malayo na sa Ginoo, or dunay mga bata nga tungod kay na consecrate na din sila daan sa tiyan pa sa ilang inahan, inig kadako nila maposes kay i-claim man sila sa yawa nga iya. Mao na nga peligro gyud nang mga occult practices. Mao to bag. Sa akong pagpagalam, Brad, sa mananabang, man yung follow-up ang question, natag-anan man niya, Brad, nga ang akong anak nga lalaki, 19 years pa, aya pa ko ng anak. Samot. Mao na gitawag og divination. Ning samot na hinuuna ka klaro katinaw nga iya gyud na sa yawa. Diha sa Acts of the Apostle buhat sa mga apostoles 16 dunay babae nga gitugahan sa yawa pagtagna sa mga butang tinago. So bisan sa Biblia na ay mabasa ngayong anak nga abilidad. Mao na nga angay gyud na siyang hunungon. O ikumpisal yun na nimo og i-renounce og magpa-deliverance ka kay peligro gyud kay naghatag gyud nagpeligro nimo og sa bata. Mo titubag. Okay, Brad, morning natong tanan. Mo-effect ba gihapon ang online blessing sa sacramental? Yes, kung walay laing pare nga maka-deliverance o maka-blessing sa inyong mga sacramentals, effective gihapon ang online blessing. Basta ang ninghimo katoliko nga pare, dili pare-pare. Mo titubag. Manong kailangan pa mang reliyon na kailangan raman ang personal relation ni Jesus? Di ka sa banana kay adto ka sa saging. Di kuno siya sa relihiyon kay adto siya sa personal relationship. Unsa man day meaning sa word nga religion? Religare pasabot to bind to meaning relationship.
So kanang tao nga mingo nga wa ko makinahanglag relihiyon kay relasyon ra sa Ginoo ang ahua sama ra nga di ko moinom og tubig water ra wa do na mamao mo titubag. Okay, last but not the least nga question, time check 11:58. Sa akong gitrabahoan, ang imahen sa akong amo gibutang og Lucky Charm sa ilalom sa akong lamisa. Gisultihan ako siya nga sayop kini pero gipadayon niya sadyang ako na mismo ang nagsugo sadyang akong amo mismo nagsugo nako sa pagbutang niini, wala ko mosugot kay dili nako mutuo niini. Unya siya na lang akong gipabuhat nya nangutana siya asa nako nabutang ang mga imahen. Nakasala ba ka to, Brad, nga akong gilimod? So imahen sa Lucky Charms ang pasabot. Oh. So wala gud ka makasala kay wa man nimo buhata, wa man nimo tumana ang kuan sa imong amo. Pero wa po kay mahimo kung ang imong amo magtuman og iyaha kay iyaha man po ang pagtuo. So ang eksakto ana nga kung gusto kang makatabang ka sa imong amo dadaan na dire aron makatikais. No, kay og ikaw mo katikais na basig putbulon ka, hilom ha. Hilas-hilas uroy ka, trabahante ra ka. So mao na nga kun diha sa mga lugar nga ang atong mga amo ga-practice og occult, ang ato lang nga magbantay ta ng dapita nga dili po ta mawadag trabaho. Ang ato ra gyud nga magampo ta sa Ginoo nga giyahi ko Ginoo unsaon ako pagpasabot akong amo kung maglisod jud ka mao na nga dad-an na dire kay aron kami ang mo tudlo ana dili kamo di mo maputbol mo titubag. Okay, daghang kay salamat sa nangutana.